Hi guys! Sumugapang pero mag... Hindi yung nagtag hi guys? Hi guys! Hi guys Raku! Hi guys! Ang mga politiko karon daghang naghilak ang kasing-kasing. Ang mata di ay naghilak ang ang mata dili kasing-kasing. Ang uban po ron nalipay. Nalipay pa wala. Ang nakadaog nalipay? Nakadaog nalipay, nakadawat ka ng kwarta. Nagoon na ko ng kwarta. Huwag ka pamalis. Ako na po ko sa gatos. Masam-sam ka mura na makasikuan. Nangunot naman kay ka. Dagan pagkakapitan, maipaunta. Kung dagan kakapitan, daog jud ka. Papasunod kay ikaw mo kapitan. Mas maayo pa. Hi guys! Walay hilakay. Ako mo dagat konsyal. Para mo daog ka tag 500 ang hatag. Para mo daog ka. Mo na insakto. Ako yung sana mo ini ka gulang-gulang ako dagat konsyal. Tag 500 di kada tao. 100? Talaga kwarta, dagan. Yung manato gay ko. Tanawa karon. Nay nga pili kay way kwarta. Mama na kabalong ang tao ron mamili og kwarta. Ang makadaog guni mo kwarta man. Di man buto. Na kay kwarta, na kay buto. Wa kay kwarta. Di ba wala may mukha nimo. Kisa mo kuno ganahan mo putar. Nga wala kay kwarta. Kung wala kay kwarta, na kay buto. Buto. Kung na buto, wala kay kwarta. Ako pa yung dagat konsyal ron. Sos, wa na. Daog na kudaan, number 1 pa jud kay tag 500 ang hatag. Wa kay kwarta, o di ka kadaog.